pag-abot sa ugma, kalit na lang kay busy ug mute. Sa tindahan makita, kusog pa mang libre. Pero kung singlon ka, kalit dayong wala ko diri. Ang utang dili joke, ayaw himo agdula. Kayang pagsalig sa tao, lisod na ibalik kung gubat. Bayri ang utang, ayaw sigig tago. Kayang konsensya, pirmi gyud mo sunod nimo. Kung walay kwarta, estorya lang tarong. Mas maayong matinud-anon kaysa mawalang salig sa tanang panahon. Bayad gamay, basta pirmi lang. Hinay-hinay ra mo, abot ra ang kalampusan. Kayang utang nga gitumanog na bayran, mo balik ang pagsalig ug panalangin nga walay sukdanan. Sigeg post ug selfie, bagong sapatos ug relo. Pero ang nagpautang gihimo ng kalendaryo. Sunod semana, maoy pirming linya. Murag teleserye, hangtod karon wala pa'y katapusan niya. Kung makahibalo lang ang imong utang mo sulti, boss, kapoy na ako guwat. Murag ako'y nadute, ayaw hulata nga mabayra lang imong ngalan. Kay base ng singil maoy, mo abot sa inyong kasalan. Bayri ang utang kung mahimo karon, kayang matinud-anon, respetado sa tanan. Kung dili pa kaya pangayog pasaylo, ug sabota ang paagi nga makabayad hinay-hinay. Pero sigurado ang kwarta, ang kwarta. Ang kwarta mawala, pero ang dungog magpabilin. Busa bayri ang utang, aron kalinaw ang pagbati o kasing-kasing. Kayang tao nga responsable, lugma tinumanon, madalon sa panalangin ug respetong walay katapusan.